Maayong adlaw mga bata. Ako ni si Teacher Sabina. Karong adlaw magtuon kita sa subject na science. Mga bata, maminaw og tarong para makakatuon kamo kung unsa ka-importante ang sense organ sa atong lawas. Kung unsa kadakog bili kini nga angay natong ambingan. Ready na ba mo mga bata? Adunay tumong sa akong pagtuon karon. Maila kung unsa ka-importante ang sense organ sa atong lawas. Mga bata, paminaw og tarong para makakatpon kamo. Mga bata, aduna ko'y basahon nga maanindot na istorya. Maitungod sa 5 ka magsuon. Paminaw og tarong aron makakatuon kamo kung unsa ka maanindot ani nga istorya. Aduna sad kamoy makatunan o makatabang usab ninyo. Paminaw na mga bata. Ang bunsong si Panit. Sa usa ka baryo adunay 5 ka magsuon. Sila ilong, mata, dila, dalunggan ug si Panit. Malipayon silang nagpuyo uban sa ilang ginikanan na si Lawas. Ako si Ilong. Pagkaon ako akong kaugalingon para makasimot ako sa tanang butang niining kalimutana. Kay aron makatabang ko sa akong inahan ug dili ako maghatag og problema. Kay pobreta, dili ko gusto mag-uol siya. Misulti pod si Dila. Samot nako, dili ko gusto mawata akong panlasa. Unsaon na lang nako pagkaon sa mga lami ang pagkaon gasa ni nanay. Pagmuoto siya gikan sa syudad, maglantaw ra ko ninyo og maglaway. Ako pod, dili gayud ko musugot, makasakit ko kay gusto ko makadungog og maanindot na mga tingog sa langgam. Mga hayop sa atong palibot, labi na ang paboritong singgit ni nanay pag uligikan sa syudad. Mas labi na kong ampingan, akong kagalingon kay ako unang makakita sa gasa ni nanay. Pag mabot gikan sa syudad, mas abtik pa ko ninyo. Pinangga na ko ako kagalingon kay mag-unsa na lang ko kung mabuta ko. Dili na ko kakita sa tanang manindot na mga butang sa palibot. Labi na sa garden ni nanay na mga buwak, manindot ang awon. Hoy, Panit, ngano ka? Gayam-hilam ka na unsa ka? Dugay mitubag si Panit ug mihilak siya. Wala man ko maninaw sa paibagno ni nanay. Ibadlong ko niya na dili magbuwat sa adlaw permi. Aron dili masunog ako, Panit. Sakit ako, Panit. O gangol-ngol pagayo. Nakadungog ilang inahan sa kasaba sa 5 niya ka mga anak. Ngano mo? Usay problema? Si Panit nay wala maminaw sa imo. Sa mga paimangno, nakasakit na hinuon, sige hila kay sakit iya Panit. Maubitaw, magsigi ko ninyo og tudlo halos kada adlaw. Aron dili mo magkasakit kay importante kaayo mo sa bahin sa lawas kay walay dili kung adunay makulang sa inyo. Si mata dako og pili aron makakita sa palibot ug kanindot sa kalibutan. Si ilong maoy magsimhot sa maayong baho ug dili maayong baho na ngayan nga simhuton. Si dalugan maoy maminaw sa tanan tingog sa palibot.
Si dila usab maoy maghatag og lasa sa atong gikaon matag adlaw. Ikaw panit, dako pud ka og bili. Kay ikaw ang magtabon sa tanang parte sa lawas kay og walay panit. Makita ang tanang parte sa organ sa lawas. Mga bata, maanindot ba ang ato ang istorya mahitungod sa mga parte sa atong lawas ang sense organ? Unsa na siya? Dila. Okay, nag-amping ba si Dila sa atong istorya? Yes, nag-amping si Dila. Tinanggal niya si Dila. Kay gusto niya makatilaw pas mga lami ang pagkaon. Sunod. Yes, si Mata. Samot na si Mata. Gusto niyang ampingan ang iyang mata kay karong kakita sa pa, makakita pa siya sa mga nindot kabuwa sa iyang inahan og mga manindot nga mga butang sa palibot. Sunod, si Panit. Ang saman si Panit. Ang sinahitabo ni Panit, nasunog si Panit kay matinumanong si Panit. Kay, giingnan siya ang inahan nga dili magsigig buwad sa adlaw kay aron dili masunog ang Panit. So, luoy ba si Panit? Luoy, sundugon man din si Panit. Dili na itong sundugon si Panit kay di mayong sumbanan si Panit kay matinumanon sa isang inikanan. Sunod, si Dalunggan. Si Dalunggan po, sa istorya, gaamping. Kaya gusto siya makadungog sa mga nindot ng mga tingog sa langgam o mga hayop. Yes, pinangga niya ang niyang kaugaling ni si Dalunggan. Sunod, ang ilong. Samot na si ilong. Importante si ilong kay makasimpot sa tanang maumot na nas palibot at magsulti po na walay maayong baho. Yes, gaamping po si ilong. Ang ilang inahan ang lawas. Nagtambag ba si lawas? Yes, katambag si lawas. No, naampingan ang tanang sense organ aron dili na magka-problema. Tungod kay tatangan ng mga bahin, puro sila importante. Yes, so ang mata, mabuta, di na makakita. Mga bata, ato pong ampingan ang atong sense organ sa atong lawas. Mga bata, atong tunan karon ang mga parte sa atong mata. So mga bata, maminaw og tarong para makakat-on kamo. Una, cornea. Usa ka tin-aw na bildo nga nagtabon sa atubangan sa mata. So kana day kunong usa ka tin-aw nga bildo nga nagtabon sa atong mata, munay gitawag og cornea. Sunod, arita sa iris. Okay, si iris day kuno or iris mao ang colored part sa mata. Gikontrol niini ang hustong gidaghanon sa kahayag nga mosulod sa mata. So muna si iris. Sunod si pupil. Makita kini sa tunga or iris na sa pupil muagi ang kahayag. So dapat trabaho si pupil mga bata. Ganyan. Lens. Mao ang mag-focus sa imahe or image na makita nato pinaagi sa retina nga anaa sa likod sa mata. So dakong trabaho si lens. Ali na punta sa retina. Mura kini og screen diin ang imahe or image na focus. Si retina kuno mga bata, mura kini og screen diin ang imahe or image na focus. Sunod, optic nerve. Mao ang ugat na konektado sa mata nga maoy magdala sa mensahe paingon sa utok o brain aron mo ila sa mensahe na nakita. So nagtrabaho si optic nerve. So mga bata, pila kabuk atong parte sa mata? Cornea, iris, pupil, lens, retina ug optic nerve. Yang trabaho ang parte sa ato ang mata. Mga bata, tan-awan ninyo ang itsura ni mata. Okay, so gagmay lang mga bata no. So nanom kabahin ang parte sa ato mata.
So mo nay likod kaning iris, cornea, pupil ug lens mo na itubangan. So kanang retina ug optic nerve mao nang makita sa luyo. So ang iris ibabaw, cornea mo na siyang colored part no, pupil ari mo agi ang kahayag or lens mo ay mag-focus no. So mao nay porma sa atong mata. O mga bata, mao nay atong tun-an karon ang mga parte sa atong dunggan. Una, Tina, magkulikta sa tunog o sound waves. So, si Tina kuno mga bata, magkulikta sa tunog o sound waves. Okay, sunod. Air canals, mao kini magdala og tunog ngadto sa eardrum. So, mao nay trabaho ni air canal. Sunod, eardrum. Ang eardrum daay mga bata usa kini kanipis na panit na mo vibrate kung moabot dinhi ang tunog o sound waves. So mao nay trabaho ni eardrum, no? Sunod, si hammer, anvil ug stirrup ang tulo ka gagmayng bukog na konektado sa luyo sa eardrum. So mao na si hammer, anvil ug stirrup. Kabalo ba mga bata? Ang hammer, anvil ug stirrup mao na pinakagamay bukog sa atong lawas, no? So sunod si colea, mura og snail og gitsura na puno sa liquid. Kailan ba mo snail mga bata kanang na magkamang-kamang na sa yuta? Mao nay porma ni colea. Mura og snail og gitsura na puno sa liquid. Sunod, semicircular canals. Parte nato sa dunggan o dalunggan naghatag og balanse, no? Unay trabaho ni semicircular canals. So mga bata, nakabalo na mo kung unsa ang kaimportante ang mga parte sa atong dunggan or dalunggan. Sunod, auditory nerve. Si auditory nerve day mga bata, mao ang ugat na konektado sa dunggan or dalunggan nga maoy magdala sa mensahe paingon sa utok o brain aron mo ila sa mensahe sa dunggan or atong nadungog, no? So mao nay trabaho ni optic nerve. So dakong trabaho si optic nerve oy mao na siya magsulti or magpahibaw nga mao na ijang nadunggan sa palibot. Mga bata, mao nay hitsura sa atong dalunggan, no, or dunggan, mga parte sa dunggan. So mo na siya pina, air canal. Sa air canal mo na agianan, no, sa sounds nga mosulod sa eardrum. So semicircular canals, no, mura siya ang auditory nerve na si auditory nerve, no, mo na magdala og mensahe na magpahibaw nga unsay nadunggan niya sa palibot. Colea, and then si eustachian tube, no, mo na mga porma sa atong dunggan or dalunggan. Hammer, anvil ug stirrup, tulo ka mga gagmayng bukog na makita sa atong dunggan or dalunggan. O ari na pud ta sa mga parte sa ilong. So maminaw aron makakatpon kita unsa nang mga parte sa atong ilong. Okay. Nostrils, mga buho o lungag sa atong ilong nga maoy nagsilbing agianan sa hangin o baho na mosulod niini. So nostrils, mo nay trabaho ni nostrils. Sunod, arita kay silya. Ang silya ay mga bata, ang mga maunay ang mga buhok sa sulod sa ilong. So kabantay mo sa inyong ilong na buhok, ang tawag ana silya.
nga maoy mopugong sa abog na mosulod niini. So mga bata, dako daig bilis si Silya nganuman maunay mopugong sa mga abog kung walay buhok atong ilong ang ilong mapuno sa abog kay mao man siya magsala. So munay atong ilong mapuno og mga hugaw, no, kay taman ra sa kanang dapit sa bangag kay tungod sa atong balhibo nga gitawag og silya maunay nagpugong. Sunod, nasal cavity. Si nasal cavity mao ang parte sa ilong naa sa luyo og tunga-tunga sa naong. Muna si nasal cavity. Sunod, si mucus maoy modakop sa hugaw o kagaw nga mosulod sa nostril na wala masala sa silya. So naknadong po'y trabaho si mucus mga bata. Siya modakop sa hugaw o kagaw nga wala masala ni silya. Sunod, nerves maoy modala sa mensahe paingon sa utok nga maoy mohatag og kahulugan sa imong nasimhot or gisimhot. So lain-lain sila mga trabaho mga bata. So nakabalo na mo unsay mga parte sa ato ang ilong. So ang silya kuno unsay tawag ana? Maunay mga buhok sa ato ang ilong. So adyo mo kakuan ang buhok sa atong ilong mga bata kay dako na siya gamit. Arita sa porma sa atong ilong kanawa ang hulagway mga bata. So muna si Silya, no, daghan tayong balhibo sa ilawom, no, daghan si mucus, muna itsura si mucus nostril kana daeng ato ang porma nga bangag kanang nabangag na nga ilong mo nay pasod na sa ilawom kanang ibabaw muna gitawag nostrils. So nasal cavity na si sulod si nasal cavity. So ang nerve cells or olfactory nerves mo ni ato ang mga porma na mga bata sa ato ang ilong. So nakikita na mo sa porma sa atong mga ilong, no? Ano atong nakitaan kana ramang nostril kanang ibabaw ng bangag sa atong ilong. Mga parte sa dila. So atong tunaan ang mga parte sa dila mga bata. Ang lami sa pagkaon mo agi sa gaburot nga parte niini nga mao ang taste buds o sa nerve endings. So kanang gaburot mga bata mo na gitawag natong taste buds o sa nerve endings. Ang nerve day mga bata maoy magdala sa mensahe paingon sa utok nga maoy mohatag og kahulugan sa lami sa pagkaon. Ani ang lasa o lami sa pagkaon na malasahan sa bisan asang parte sa dila. So naada ay mga bahin sa atong dila nga malasahan nato ang tamis, parat, aslom ug pait. Si tamis tumoy sa dila. Si parat kilit sa dila na duol sa tumoy. Ang aslom kilit sa dila na duol sa likod. Sunod si pait, likod sa parte o bahin sa atong dila, maoy muhatag og kahulugan sa imong gikaon. So mga bata, kabalo na mo og asa dapit ang bahin sa dila ang tamis, parat, aslom og pait. Mga bata, maunay porma sa atong dila. So naa diha ang pait, aslom, ang taste buds kanang ga burot-burot. Sunod, parat o salty, pait o bitter, aslom o sour, taste buds, and then parat o salty. So munay porma sa atong dila mga bata, no? Adjag katingan ang atong dila nganong ga burot-burot. Itawag nag taste buds. Ari na po ta mga bata sa mga parte sa atong panit or skin. Mga bata, ang parte sa panit mao ang nagtabon sa tibuok natong lawas
batok sa pagkawala sa daghang tubig, samad ug infeksyon. Tungod sa panit, nagpabiling normal ang temperature sa atong lawas. Angay usab natong hibaluan ang mga partes sa atong panit. Una, epidermis, ang pinakagawas nga layer sa panit. Okay, so muna si epidermis. Sunod, si dermis, ang pinakasulod nga layer sa panit. Muna sila mga bata. Sunod, sweat gland. Muabli kini pinaagi sa mga pores. Oil glands, makatabang aron magpabiling humok ang buhok ug ang panit. So ako gamit no mga bata. Ang ulahi, si nerve. Si nerve jud mga bata, mao ang magdala sa mensahe sa imong nasinati paingon sa utok o brain aron sa paghatag og kahulugan sa butang. So siya magsulti siya magpahibaw mga bata nga ang imong nahilaman init baron, bugnaw baron, or unsa ba na siya mga bata, or kung ang imong nahilaman magpahibaw na si nerves, no mga bata. Dako og gamit ang mga partes sa atong panit. Ari na punta sa itsura sa atong panit. So muna forma sa atong panit mga bata. Epidermis, munang ibabaw, no? Dermis, and then si fatty tissue, munang layer-layer na mga bata. Pinakaibabaw kanang atong gawas, munang epidermis, na diya ang buhok, no? Ang dermis, tunga-tunga. So muna forma si sweat glands, no? Muna siya maghatag na to o perminting atong panit, dili siya uga. Muna yung pangit siya panit na uga man na yung sweat glands minus siguro na mga bata, no? And then si fatty tissues, and then diya si nerve na ugat na si nerve ugat, no? Takog trabaho. And then si oil glands, no? Oil glands, and then follicle. Mao na sila yung mga parties sa ato ang panit, no? Nakakita na mo unsay forma sa atong panit mga bata, sa ilawom ug sa gawas. Mga bata, kung naminaw mo ni teacher, maka-answer mo sa mga pangutana. Di ay pangutana nga akong ihatag ninyo, and then tubagon ninyo para tanawon na to kung nakasabot ba mo sa atong nitun-an karon. Una, unsa ang tawag sa color nga parte sa mata? Number 1, unsa ang tawag sa color nga parte sa mata? Ikaduha, pili alaman ang litra mga bata. Ikaduha, unsa nga parte sa mata nga mag-focus sa imahe nga nakita? Unsa nga parte sa mata nga mag-focus sa imahe nga nakita? Ikatulo, ang parte sa dunggan or dalunggan nga mokolekta og sound waves. Ang parte sa dunggan nga mokolekta og sound waves. Okay, number 4. Kung ang atuli mapundok sa air canal, unsa nga parte sa dunggan or dalunggan nga adunay sulod liquid nga mura og porma og snail? Kung ang atuli mapundok sa air canal, unsa nga parte sa dunggan or dalunggan ang adunay sulod liquid nga mura og porma og snail? So A, B, C. Okay. Tanaw na to mga bata kung nabay inyong tubag. Nakatubag ba mo og insakto? So, number 1, unsang tawag sa colored part nga parte sa mata? Okay. Ang answer, letter B, Irish. Mo na colored part sa mata. Number 2, unsa nga parte sa mata ang mag-focus sa imahe nga nakita? So, ang answer, letter C, lens, no? Siya mo focus sa imahe nga nakita or image. Number 3, ang parte sa dunggan or dalunggan nga mokolekta og sound waves, no?
muna siya mukulik sa tingog nga atong madunggan. Na siya letter B, tina. Sunod, 4. Kung ang atuli mupundok sa air canal, unsa nga parte sa dunggan ang adunay sulod, liquid, nga mura og forma og snail. So, ang answer is letter B, colea. So, muna insaktong tubag. So, daghan pa mo nga insaktong tubag mga bata. Kung naminaw mo, daghan mo insaktong tubag. Ara na punta, pili ang insaktong tubag. So, magpili sa lens, pupil, and iris. No? Ang pilion, A, B, C. Ang 5, lens. Number 6, pupil. And then 7, iris. Pili anak sa kilid mga bata. A, B, C. Ang A, kuno, murag, screen, diin ang imahe na focus. Ang letter B, ang color nga bahin sa mata. C, ang party sa mata, diin dinhi mo agi ang kahayag. So, nawa mga bata, or pilia ang saktong tubag. Itanaw na to kung daghan ba mong nahimong insaktong tubag. Pilia ang insaktong tubag. Number 5, lens. Unsa si lens mga bata? Letter A, murag screen, diin ang imahe na focus. So, muna si lens. Muna trabaho ni lens. Arita ni pupil. Si pupil dahil mga bata, ang party sa mata diin dinhi muagi ang kahayag. Muna trabaho ni pupil. So, no iris. Ang color nga bahin sa mata. So, muna ilang mga party sa ato ang mata. So, daghan na mo saktong tubag mga bata. Sa basta maminaw, daghang mahimong isaktong tubag. Mga bata, ani-ana po'y laing pangutanan mahitungod sa atong dalunggan or dunggan. Okay, number 8. Unsa nga parte sa dunggan ang magkolekta og sound waves or dalunggan? Unsa nga parte sa dunggan or dalunggan ang magkolekta og sound waves? Sunod, number 9. Asa moagi ang sound waves paingon sa eardrum? Asa moagi ang sound waves paingon sa eardrum? Sunod, unsa ang mahitabo? Number 10. Unsa ang mahitabo sa eardrum? Inig abot sa tunog. Number 10. Unsa ang mahitabo sa eardrum? Inig abot sa tunog. So, ang pilion, A, B, C. Pilia ang insaktong tubag. So, atong tanawon mga bata kung daghan ba mong na-insaktong tubag. Number 8. Unsa nga party sa dunggan or dalunggan ang magkolekta og sound waves? Ang answer, ang tubag, eardrum. So, number 9. Asa moagi ang sound waves paingon sa eardrum? So, answer, air canal. Okay? So, ang answer, air canal. So, number 10. Unsa ang mahitabo sa eardrum inig abot sa tunog? So, unsa mahitabo? Mo vibrate. Letter A. So, daghan pa mo nahimong insaktong tubag mga bata. So, kung namina mo, daghan mo na insaktong tubag. Mga bata, ani-ana po'y mga pangutana mahitungod sa atong ilong. So, kung namina mo, maka-answer mo, bahin sa atong ilong. Number 8. Ang blank mao ang duha ka lungag o buho sa atong ilong. Ang blank mao ang duha ka lungag o buho sa atong ilong. Sa ang answer ana mga bata? Katong mga parte sa ato ang ilong. So, number 9. Ang blank mao ang buhok sa sulod sa atong ilong. Sa ito'y tawag ito? Katong buhok sa atong ilong? Mao na'y answer mga bata. Ang blank mao ang buhok sa sulod sa atong ilong. Number 10. Ang parte sa ilong nga anaa sa luyo ug tunga-tunga sa ato ang naong mao ang blank. Number 10. Ang parte sa ilong nga anaa sa luyo ug tunga-tunga sa atong naong
mao ang blank. So, kung naminaw mo, makatubag mo sa ato ang mga pangutana. So, maminaw gyud mga bata kung adunay magliksyon ang maestra sa eskwelahan. Kung mubalik na ta sa normal, no, para makakat-on kamo. Tanaw nato mga bata kung daghang babong na insaktong tubag. Ang 8, ang blank mao ang duha ka lungag o buho sa atong ilong. Gitawag na og nostril. So si nostril day kuno ang lungag o buho sa atong ilong. Number 9, ang blank mao ang mga buhok sa sulod sa ato ang ilong. Gitawag na og silya. So si silya di ay mo na atong pangalan sa atong mga buhok sa ilong. Sunod, ang parte sa ilong nga anaa sa luyo og tunga-tunga sa atong nawong mao ang nerve. So si nerve dai mga bata mo nay gitawag na tuog parte sa ilong nga anaa sa luyo og tunga-tunga sa ato ang nawong. Sunod, ano na pailain mga bata? Pilia ang mga insaktong tubag. Number 1, mahitungod ni sa atong panit mga bata. Namina mo sa atong gitun-an mahitungod sa panit, maka-answer mo or makatubag mo. Ang sense organ nga nagputos sa atong lawas gikan sa ulo hangtod sa tiil mao ang blank. Ang sense organ nga nagputos sa atong lawas gikan sa ulo hangtod sa tiil mao ang blank. A, B, C. Number 12. Unsa ang kinagawasan nga layer sa atong panit o pinakaibabaw mga bata? Unsa ang kinagawasan nga layer sa atong lawas nga layer sa atong panit kanang pinakaibabaw? A, B, C. Number 13. Unsay trabaho sa oil glands? Number 13. Unsang trabaho sa oil glands? A, B, C. 14. Haing parte sa panit ang magdala sa mensahe ngadto sa utok. Haing parte sa panit na magdala sa mensahe ngadto sa utok. Mga bata, tan-aw nato kung daghan ba mong insaktong tubag. Ang sense organ nga nagputol sa atong lawas gikan sa ulo hangtod sa tiil mao ang panit. Letter C. Yes. Sunod, unsa ang kinagawasan nga layer sa atong panit ang kanang pinakaibabaw? Itawag na og letter B, epidermis. So mo nay tawag ana mga bata kanang ibabaw nato atong butangan og lotion. Sunod, unsay trabaho sa oil glands? Ano ang answer? Mutabang sa buhok o panit nga magpabiling humok. So muna trabaho ni oil glands manang atong panit, humok or hamis, no? Sunod, haing parte ha sa panit na magdala og mensahe paingon sa utok. Ang answer is nerve. So kabalo ko mga bata, daghang mong nakatunan sa atong tun-an karon. So unsa tong atong mga sense organ? Ang ato ang mata, ilong, dila, panit ug lunggan or dalunggan. So atong ampingan ang atong mga sense organ kay kung adunay nahimong depektuan na or madaot, dako na og daot pud sa ato ang lawas, labi na si mata. Kung ang atong mata mabuta, so dako na og kadaot kinatakita og mga nindot nga mga butang sa palibot. Samot na si dalunggan. So kung tawagon mo sa inyong mama, di na mo makadungog kung adunay isa ka parte sa atong dalunggan ang madaot. Ang atong dila, atong ampingan, no? Arong makakaon pataog insakto. Dili ta mo kaon og arang ka, o di ta mo tilaw og arang ka init kay madaot ang atong dila. Aduna po'y lain-laing parte sa atong dila nga motilaw sa tamis, pait, parat og aslom. Sunod atong ilong, no? So ang atong ilong kabalo na taon sa kaimportante ang buhok sa ilong. Ayaw bunot-bunota mga bata kay makadaot na siya. Munay magsala sa ato ang
mga abog nga mosulod sa atong ilong. Ang panit samot si panit dako og tabang si panit ngan man mao nay magpubong or magsala sa magtabon sa atong mga organs sa atong ilam sa atong lawas. So nakakaton na mo unsa ka importante ang atong sense organs sa atong lawas. Okay mga bata, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Sunod na pod mga bata sa atong videos. Ayaw kalimot i-subscribe si teacher, i-click ang notification bell and comments and then like. Again, daghang salamat. Bye-bye.